Hello guys, good morning and welcome to my channel. For today's video, manglimpyo kog si Arkay na ay agas kay balo ko unya dapit mawala ning iagasa kay ngano guys, hinay-hinay na siya. Nagsugod na kog panglimpyo guys, unya nalimot kog vlog. Dana na ako nabutang cellphone guys. Ugoy. Mita tagstan. Ay daari na lang. Ana guys. Santang nang limpyo ta. Ganina ra ko nagsugod man diri. Nya, wala ko nakahuna-huna og vlog guys kay nagpa-sounds ko og kanang worship ba. Naminaw ko og kanta sa Ginoo. No to nga. Mungko nga. Bisag dili ko maka-live karon guys kay na ako'y bisita unya. Nga ako amiga nga bayot mo anhi daw laag siya diri. So bisag dili ko maka-live kay magchika-chika man mi anak niya nya. Sabaan ra ba kay mi anak niya. Manang mag-upload na lang ko ron. Taman. Ang limpyo na lang tayo si Arpod kay. Kagahapon nalimpyuhan ako ni Dere pero wala na ko nalimpyuhan ng isig kilid. Ang nalimpyuhan ako ang sasalog raman ko guys. Nauna nga. Ako limpyuhan karon tibuok. Kalagot kay ko sa mga miming guys kay naduli ang atong trabaho. Luoy kasi Miki niya buros murag buros na si Miki. Abi niya bunala na ko siya kay pagsulod na ko kay gikan ko sa gawas kay ang atong mga itoy dito na ko gipakaon sa kuan sa gawas. Karon guys kay pagsulod na ko guys kay nayabo man ang arinula guys. Ning gani kay gamay ra og kanang ihi. Kay bag-o man nagyabo man to nako ganina alas 5 sa kadlawon di. Naihian na po nako karon bag-o. Gamay ra kay ihi guys. Abi ni Miki bunala na ko siya. Loy kaayo ning dagan ng taon ang buros. Ingko dili man kana ko bunala na unsa di ka. No to ning dool siya balik nakasabot si Miki guys. Break si Miki kay makasabot siya. Hindi bitaman ako chlorine ang kuan guys. Para limpyo ba? Berasa din. Diya ka Inday! Ang limpyo ko diri ha. Si Dagot kung tatuoy ako ang buhian niya. Ako na kuan si Dudong Gamay. Ikan ka na kung balik si Dudong Gamay. Dito sa kilid. Ikan. Among arinula kay katong butanganan sa kuan biskwit kay dila ka arinula nang gipalit namo guys mabuak kay ako mangihi guys dugay kay kung tindog kay mag-cellphone ko ara ko sa arinula galing ko danto na nagiti ang kuan arinula kay perti pa na akong tambuka atong time maminod dun akong kamot nilingkod sa arin ay kamot maninghod akong tiilog nilingkod sa kuan guys sa arinula guys. Diyos ko Lord. Mana lagi kayo sa mga iwan sa rin na sila. Siguro basura. Guys. Ang kaning mga kilid-kilid bag puro man ang kunigi. Ang mga kilid-kilid gi limpyuhan. Kaya mawala ang agas niya at least na anatay tubig.
Naratay tubig pundo. Tira ta mahadlok ay tubig. Atong gikagulan mang good guys, ug walay agas. Kay wala ra ba si banana. Na makaigit kog ni minuan ka ng tinabo dito sa kuan. Sa tabay. Impas ko. Nayon na to ni okay. Nakuan na ra ba ni una? Buba ang among kuan diri o. Sa kadugay ba guys kay nataya siya din natangtang iyang kuan. Daghan na kaayo among balay og kanang ayuhonon guys oy. Kay natunong pa ni nga abroad ko sus dugay ra kay among balay na kuan. Kay katong abroad ko sa una na nasugdan na ba ni renovate guys. Andiri ang si ana, sibog man dito ni dapat. Ipasibog na ko diri mo nang hinda ko ang sala gamay. Kay ipasibog na ko ang CR. Isod king Pilipinas mabuti kay ang atong kwarta diri igo-igo ra. Higit pareha nanong nata sa abroad ba guys nga. Makuan la. Diri na ko ibutang di ba kani makuan yung cellphone no. Natagap. Impas hindi kong cellphone diri matagap guys kay ngano. Kuan siya kani tubig na ang kuan ubos. Ayaw wag lang sanang matagap. Okay, baldi na ang nasa ubos ana. Diana ra ka Inday, di kasabot ni Inday ba ganina kay nga na. Si Inday just masulod din ako pasablong kay. Limpyo pa ko. Okay ron pag mosulod pa ko. Yang anak patok yun na dilit po. Akong gi-try og pagawas ang anak guys dito sa gawas eh. Dito na og ipakaon dito na ko tambayon kay ikapoy og nilimpyo sa ilahang mga pupo. Adoy kay naluoy ko guys kay sige og hila. Oto gipasulod na pud nako. Karong guys kay manglimpyo mo ko diri yung pamukuan guys. Sa among balay. Kay para ugma magsilhig na lang ko itat-itat na lang ba. Hi. Ang among bulingon kay gamay pa man laba ang tapo niya. Gamay pa man ang bulingon eh. Di pa man dagahan. Ako na lang sa siguro tong hangulan. Niya. Magligo man ta ko sa mong dugi guys. Kay magbaylo na po kong bedsheet kay 1 week na kong bedsheet. Yan na, magpibisita. Uy, ugma na lang siguro niya. Ugma po, Merkulis. Muli silang banana daw, ugma. Muli sila ugma, guys. Nanawag ko siya. Ayun, ito na ko na. Kasukan kay natay trabaho, magsilig panawag. Unya, dili kayo makadungog. Nakasukan eh. Di man day makadungog, palungon ang cellphone na, di palungon ang cellphone. Sa puto mo ko nang nako trabaho guys, ay tawagan ka. Ano? Sinigula, sige panawag na ko nga. At yung paano manggamit, di man na ako matubag. Siya panawag guys, ay masay matunong ang vlog to. Sa pudihang tuyo sa kuang, sige mo siya panawag. Hindi man ko matubag kay at ang cellphone nagamit man ako sa prayan ko sa vlog. At kung ba na mismo, di gina ako matubag sa usahay. Ang isa, sige siya na ako. Basa ng tabok eh. Diyan. Yung mga siya, hugot. Yung naman namin siya ka. Ang hugot. Pagkahugaw po. Basa
sayang sa akong number guys. Na ako'y number guys ba? Damgo na ako guys. Kung dili kayo itong patad bitaw. Kapoy, budi atong mo na lang. Ito sa highway, mupatad. Ang gawa ito nagabi guys. It's 5 to streeta lagi. Kaya uning patad ko, daog dyan ko ang size meal. Dis raman akong ipatad, pinakita ko. Sayangan mo ito sa kwarta. So, ang atong CR guys, kumukuti-kutitap na guys. O, naara, kumukuti-kutitap na. Limpyo na. Limpyo na. Ang atong samin dyan, limpyo na. Punon lang na ako ng tubig diha. Din, mana na dayon. Diri na din ko sa sala guys. So guys, naunsa man ni. Naunsa na ni. So guys, diri ratataman guys. Ug salamat kaayo guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Ilabaw na dito sa ko ang mga solid supporters. So magluto sa day ko guys. Ay ako magsugod og panglimpyo guys kay nakainom na ra ba ko og kaning malunggay mo sa muhabdo sa pud ang ako ang tiyan ba. So guys, thank you so much. So bye everyone. Amping tang tanan.